Mga batanon sa Talisay City midagsa sa vaccination sites nining unang adlaw sa pagpabakuna sa nag-edad og 12 ngatos 17 anyos. Ang report ni Femarie Dumabok. Sagad rason sa mga batanon nga mihugop sa usa sa tulo ka mga vaccination sites sa siyudad sa Talisay gahinam-hinam na alang sa face-to-face classes. Gibanan sila sa ilang mga gidikanan o guardian o mga miingon nga gusto na ang ilang mga anak nga makabiyahe o makabalik na sa normal ang ilang kinabuhi. Para makaadto kog school. Current situation, you can see na daghan siya kayo ng cases. So, and as someone nga napay dreams, kay ganasa ko magpavaccine para maabot sa nako to stay safe sad for myself and for my family. Kaming duha kay support ko sa vaccine kay tuod ko nga makatabang gid ang vaccine. Sa tigom gahapon, gihanay na sa dakbayan ang pamaagi sa pagpamakuna alang sa mga nag-edad og 12 anyos ngadto na sa 17 anyos. Pfizer vaccines ang gihatag ngadto kanila. Naagid sila na sila kato mga pwede school ID or pwede nakuyog ang parents or ang guardian, then dapat musayin sila o katong checklist na wasla comorbidities. Diha sa screening pa lang, gipaniguro na sa taga Talisay City Health nga masuta nga why comorbidity ang mga batan-on nga mopaubo sa vaccination. Kay kun masuta nga doon na sa like comorbidity, i-refer sila nga to sa tertiary hospital. Kaya katong with comorbidities, at least na start time na sa mga hospitals like Vicente Soto, ipang-accommodate ang katong mga nag-walk-in, plus katong mga na-register nga, bisag wala natawag ni Suja, kay para at least makabaw may what are the things to improve before full blast next week. Samtang dinhi sa mga mobile vaccination sa mga barangay o purok, gipanghatag ang first o second dose alang sa mga adults lang. But still, we are still ongoing ang atong vaccination in general. Dili ka minor, you want to get vaccinated, you can still come here. Walk in, yapunda. Oba ni Jun Sulon. Ako si Femarie Dumabok. Balitang bisdak!